So, hi, hello, maing buntag kanatong tanan. Karong orasa di ay alas 2 na kadlawon himata pa akong anak. Nakatulog siya mga alas 11. Then himata siya karon mga alauna na. Alauna na kapin man siguro alas 2. Alas 2 na. Himata gadula. So, matulog na po niyang buntag sayo mga alas 7 sa buntag. Bala niya kung anak kay ang iya ang adlaw gabi ang gabi adlaw karon energetic kayo sigdula. Ang amahan kay manatulog ang anak tuwa dito sa pikas room sa iya ang igsuon kay kalantaw o news dayon gadula kasi kada adlaw na sila gadula sagdaan ako ito tali bitaw akong kwarta no. So, sa ginito, adlaw ganinang way mga tarong, pila na kaadlaw. Unom dyan may kaadlaw busy mga bayot mo ng watch ko video kay New Year lagi diri. Unom kaadlaw, nagsugod og pizza una ka ng pizza size. Daghan kasi tag mga bisita. Si Haynak. Milk? Ha? Milk? Milk? After. Make. Day. Kanta na siya dyan. Unom kaadlaw nila ang New Year mo nang busy kaayo kay kanang tagduha ka plato ba nang ipatong-patong. Then karon na mahugas. Nya ang ugangan mo akong sagdaan buoy kaayo kay gulang na biya. So ako ay yung trabaho niya. Usara ka daw diri ang anak nga babae mo hintabang nako. Oo na siya. Gitudwan man ako ni og malibang ka. Ingnon ako oo kaya ma tungtong di kasi mong kalibangan. Kay wala na di naman ni malibang siyang diaper. Ibutangan ako sa iya ang aridoro ba. Patungtungon ako siya malibang na siya dito rin mo siya. Oo. Then gumanya kilibang mga na siya, Mami. Ampot pa ni anak nga. Ang akong ipatawag, Mama man. Pero gumami Mami man. Niid siya sa unsang pang tabi-tabi oh. Then mo na to. Dagan kayo nanganhi atong kuan. Kanang New Year nila diri. Mahadlok li ko mo duol-duol kay kanang usog yung corona. Then napatulog lain nga virus. Then ay mga virus sa bata po ba. Niya akong anak kung ay mo anhid rin mo lanta. Magisa kong anak kong hikap sa kamot. Then ako din hugasan na gidayon. Then mahadlok ko mag-virus na po ba. What are you doing, Day? Why you kiss my niece? Huh? Antawan ninyo akong anak. Stop jumping! Ay! Nawang biyang karintot. Dayon kuan. Pila to kasalad among gamay, unong kasalad among gama, Armenian salad. Tabang ko sa kong ugangan og gama. Ako slice tanan. Ako ugangan dry gatimpla. Dayon wala nga hurot tanan. Anang hurot gilabay sa kong ugangan ganina. Kay murag nga lain-lain na o baho ba. Saran kag unom ka adlaw. Daghan kay mo gama. Dayon ga kuan man ako ang brother in the food. Nagluto siya og kanang karne ba. 8 hours niyang giluto sa oven. Pinigtilaw ni mo mura og lechon. Pero walay panit. Kanang paara sa karning baboy ba. Yang giluto sa oven og 8 hours. Siya may giluto din pagka kuan. Ako gibutang sa mga plato. Akong gi-designan ba. So, kada 9 months eh. Bigod ma zero si Karin sa iya ang nadulaan. Kani di ang ako ang gitungtungan karon ako ang kuan
ako ang igsoon harot may garegaluan ni Karen atong birthday niya. Garegaluan siya ni kay aron dili ko na mapakog. So bahala ko no og mag-undak-undak tira siya masakitan. Inani din nila kapalangga akong anak mo nang wagid ko kay istorya kay maskin ako pinangga kay ko nila. Ako kay istorya pa ako ni Karen kay ilag yung kuanan ba i-provide kung unsay mga kinahanglan sa akong anak. Dayon ang ako ang ubigay ni ba atong nagburos ko dinhi o astang iya ang anak duha hinanhi maulaw kay ko kay sus maulaw ko mo entertain ba kay grabe trabaho kong bilangkad atong pag-anak na ko kay kanang ay bitaw ka sakit kayo then murag ko anak kay nila ba kanang normal ra nila pero para na kung maulaw ko mataha ko ba niya pan gid gitagaan o gift si Karen na sa mina o dulaan dayon ngayon pa siya nagog hi Celeste ningon siya nagog naniwang kuno po maayo po nang maniwang kaysa manambok daw kung maayo kay kuan kuno isod kuno kay kung manambok pinangga Mami, yes, langga akong anak sigog mami. Dayon kuan. Naniwang kuno ko. May kuno nang maniwang ko sa manambok. Hingon siya na ako. Dayon, yagi lantaw akong opera. Pero na akong bana diri sa kwarto ko rin. Lucky mong good, lucky siya ba pero buutan kay siya dayon kuan hingon siya og kanang gwapo ra kay kog anak pero singon ka hingon siya pila na siya kay yes nga doktor ako pa iya ang na-entertain or ako pa iya ang na pasyente niya pinay ako twitch akong langga oy yes langga say hi lang ka. Say hi sa. Say hi. Kakakarami. What is your name? Come sabi 1, 2. Come. Kani ako nakibalo ni BBCD. Tanan sa Z dayon numbers 1 to 40. Balo na ni mo count dayon. Nagkatawa kay ko karong adlaw kay gilanta ko laing video ba. Katong kanang kun good animals video ginan ko niya og Mommy, what's that? Parte na mong katawa kay may na kay mo tabi-tabi 2 years old pa. Mura to na share na nako. So that's it. Thank you for watching. See you next video and don't forget to subscribe my YouTube channel.